Morning, maayong buntag. Maayong adlaw sa tibok kalibutan. Karon diay adlaw Huwebes na. Salamat diay, Ginoo. Salamat, Lord. Nakabot pa ta karong orasa. Ako sa bahay, nagkulong ko. Labad ka jud kang Kapon lang ni, balas ng o, bisag lansing ni bakukang. Ra. Salamat diay ko sa katong ning comment nga di ko paundangon. Di ko nagpaundang vlog dayon kuno ko. Salamat ninyo. Salamat sa pagsuporta kanunay ninyo sa akong video. Sa pag-iinan ako gihapon ng kuan, 9 PM na pud na nga. Ako nung labad sa uma ko ni, tukar ko nung giring. Salamat. Dito ko nang tukar giring, pero salamat sa imong kabuutan nga manghilabtanon ka sa imong ka ikaw. Ginoo ray bahala nimo. Sa imong panulti, ug sigwa ka na sayod sa imong panulti. Magpagas di ko ron og kuan. Sige tani agron mawawa ning labad sang o. Magpagas ko og mais. Di sang kilid sang kalanan. Asa ka, Ken? Alisa nga ri. Ha? Alisa. Yes, Ken, Ken, di diri sa bahay. Bilis diyang mama. Wala sa kape vlog sa ila. Ya, alisa, Ken. Utan man yung bataan eh. Ya, Ken Ken. Ya, Ken Ken gwapo. Hi. Hi. Ay, kapag Ha? Wala, kabagi mo mga magkuhan. Magsudog bunbun. Ano sila? Papa. Wala yung iban mo magbatong, lahan yung magbatong. Sa matin ko nga. Tutos. Silingan na. Ah, namalit mo? Nga naman yung bay bago? Papa. Nag pisto na ka? Module pa? Mm. Grabe mo. Kita namin bataan ha? Si Vicente. Na? Yan ni sa mali kong kamera. Di pala sa mga Apos Cortes na tanawan. Si Kiara Didi tanawan. Tong tulog ka Apos Cortes kay di man mo atubag kamera kani kay ah, grabe ano vlogger pa ni. TikTokers ra ba ni? Yeah. Ah. Ganahan sa responsa puti. Na, ano man? Limuot sa bahay. Teh, limot sa bahay. Dali di bugno. May hangin na to. Kay daghan magda bahin jo. Paniram tapos eh. Ganahan pod. Ang module mo siya mag-answer. Ano? Ah, kuha pa karon. Bye. Butam ning butake. Di ni balibalon suguon mo ni anak ni Gabriel. Playing with dad. Eight. Daghan ni vlog sa ilang puan channel. Sa ilang channel? Ha? Ken ang Ken. Kim ang Kim? Kim. An Kin. Ikaw si Kim Kim. Wala ba't si kuya? Yan tamo apel. Ta, murag tas budoy si kuya di mo apil, di maawaw na. Si Inday may abdik no. Na nagbike man ni sa practice bike. Mauna ko. Siya kamao na. Sirakin kini iro. Sira. Mutog anak ni Kuan ang paumangkon. Alis bahay kay ganahan gani kayo kuno ilmuot. Luwag mo gulo sa baya kuan kuanan. Luwag gandaganan. Ang ila kay kuan mag ila ha. Alang nay apiki man kay na may tindahan nila sa kasada na. Na daghang mga motor mga gig mo nang limuot ko sa ila. Awi hangin. Kana silang batada ni sa unas gamay pagid na. Ay, sugot na nagadahin sila sa nanay. Di pala sa mga apo nga. Mga apo di po ito mabuhi din eh. Kung mabuhi po lang sa mga apo danhi, di na to. Ako maproblema nga ito maghatod og magsudan. Kanang kidi man jud mauban. Mauban na magniyo kasi mapagus pa. Kasan ni Pramit, ad sila. Pagduha ra pod kabuok. Pagsawa ka jud mauban. Wala nga. Salamat kay ko sa tanan sa katong nagkuan sa hang mga Comment gahapon nga di ko kumuundang kay nakasugod na. Daghang salamat sa imong pag mainggan nyo gihapon ko biski paano kumuundang kay di naman nato sa itong mga comment. Salamat yung tanan na ako'y mga bagong followers na ako'y bagong followers sa Tudapit. Harang lang tawon lagi imong kuan, madam, imong payag kay na ako nakay bagong payag nga palantaw altong lantawan og maka lugar kog nakoy pangload. Kaya sa paligid ko pangload og panahon na naman sa sakyanan kaysa na ba eh. Laki ni sakyanan kin. Da. Kita laman taon sa og mutan iya kay magkuan ko. Pagas kog mais. Alis kilid ako sa ang gardenan. Las alis, las al siya. Ang kita na sa sibuyas og kuan. Kanang kamatis nanabod na. Gahanggalan man atong bukbukan ni Zaki dapang taramnan og kuan kasi bro. Ang tamnan og mais sa hangkalanan kilid. Dali pa sa pang sabay. Kay marami din dali-dali. Nami nagkutsi sa mga to. Tapos mangalit na po ito kuan. May nagkutsi kinsa ka to. Ang pasala. Happy birthday, Mama Ika. Kusga. Happy birthday, Mama Ika. Kusga ito ng birthday magaling kanta. Happy Happy birthday. birthday, Ma Ika. Birthday ko ng Maika. Happy birthday po Mama ng Ika. Happy birthday, Mama Ika. Oh, happy birthday ko Maika. Ma Ika. Happy birthday, Mama Ika. Sa birthday parang kuan Kuya Ajun. Happy birthday, Kuya Adon. Birthday pa Kuya Ajun. Nakita ko na yung lilipson. Dali ka ma-birthday. Di ka mahatag og cake ni ato ni ka. Di ba? Di. Ken, batag. Eh, sino pa tag cake? Ano na? Naday birthday. Chicken! Naday birthday. Naday birthday, Jay. Dali ko naman kaniniwan. Mama Ali. Sa naday birthday ron. Mama. Birthday ito sa mga suon. Sa. Kabaw ba may balita? Oh. Oh. Naman mig happy birthday kaya ghandaan man diha. Kaning Dex kong MM tom tas tagdaran ko no sila kay nagpadoktor. Si Monica nagpadoktor tas tagdaran. Sa birthday po doon sa Hingagaw. Anas nabot sila sa bukid o ba sila. Happy birthday dengan man na sila og si Orly. Birthday po ng Orly tong akong Pedro. Mayo 5 po sa Orly, mga nangaligo to sila dagat. Happy birthday ni Jung Tulo, Monica og Adson og Orly. Nagpet ko sa cake siguro, parang Monica kay nung sa Aliana si Samok. Itong ato sa pasag lungsod doon, pet og cake. Pet na cake si Monica. Kapaman mo uli. Ang atang libo ko, nana ba? Kapaman mo uli. Nauwan magpud. Nga, di mo taron Marso, man taron, uwan magyapon, aw, Mayo. Para magyapon ko, December, wala mag-uwan. Hindi mo tulin bahay ka ni uwan. Kato unta. Kaya na kay uwan. Dong, si Galindahaw, di makalakaw-lakaw. Kaya may uwan. Alam ko sa tanan nag-birthday rong adlaw ah. Mayo 5. Happy birthday, yung tanan.